Babaeng negosyante na palgang patay sulod sa iyang Pinoy-anan sa Cagayan de Oro City. Kapulisan ginasubay kung dunay foul play sa hitabo human dunay nakitang footprints duol sa lugar kung asa namatay ang babae. Ano ang report? Emosyonal ug dili makatuo kining banay sa 59 anyos nga si Evangeline Ardeza diyang iyang nahibaw-an nga patay na kining nakaplagan sa iyang panimalay sa Zone 5 Barangay Bonbon, Cagayan de Oro City adlong Biyernes. Ang biktima ilado nga gapahulam og kwarta. Sumala pa sa kapulisan, unang namatikdan sa mga residente ang patayng lawas sa babae sulod sa panimalay niini. Diyang gisusi sa otoridad, nakita nga wala na kini kinabuhi og nakahikot sa usa ka electric wire ang liog niini. Sa ilang pagsuta sa balay, walay na nga bungkag nga gamit. Apan sa likod nga bahin sa panimalay, nakita ang bag sa babae ug ang mga gituhuang footprints sa tawo. Una pa man namatay ang babae, posible kuno nga aduna kini kainom human nga adunay mga botelya sa ilim nun sa lugar. Isa na sa itong tutukan karon na adunay say kainom kagabi eh. Unya karon ato kining gipangita katong makauban ini for possible link kini sa murder incident kung murder man kini. Apan nagtuo ang kabanay sa biktima nga dunay nagpaluyo sa kamatayon niini. Yano kayo sabto na to. Nganong gipatay? Nga na may kwarta ging nakuha. Oh. Idala man ang bag dito ti. Nganong gipatay kay kaila. Padayon ang investigasyon sa kapulisan kalabot sa krimen ug ang mga posibleng motibo sa pagpatay. Nakatakdang ipailawom sa autopsy ang patayng lawas sa biktima. Nanawagan sila sa publiko nga adunay impormasyon sa panghitabo nga makikalayon sa ilang buhatan. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao